Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagsumite og position paper o legal argument ang magtiayong kontraktor nga sila Curly og Sara Diskaya aron iapila ang unumpa ka luxury cars nga ilang gipanang-iya sumala kini sa Bureau of Customs. Mato ni BOC spokesperson Attorney Chris Bendijo, dili pa maapil ang unom kasakyanan sa mga gikatakdang ipa-auction karong Nobyembre 15 tungod kay kinahanglan pa kini nga moagi sa hustong proseso. Gisiguro sa BOC nga transparent ang proseso sa pagpasubasta sa luxury cars sa mga diskaya. Sumala ni Bendijo, ilang ipa-livestream ang tibuok proseso sa auction aron makita sa publiko. Iyang giingon nga mahimong tin-aw ang tanan gikan sa pag-abli sa mga bid hangtod sa pag-award niini. Lakip na ang proseso sa pagkumpleto sa rehistro sa Land Transportation Office nga kasamtangang gibalangkas sa ahensya. Posibleng makaabot sa 120 million pesos ang makolekta sa BOC gikan sa pag-auction sa pito pa ka luxury cars apan sumala sa ahensya, posible pa kini nga moubos. Matud ni Bendijo ang maong kantidad ipasulod sa gitawag nga forfeiture fund sa BOC ug sa ulahi ibalik gihapon kini sa National Treasury. Kini salamat ng update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.